Pila baligya man? 150. 150? Kasi lagi bugas to ay. Ngita akong bata. Ah, para palit ni magbugas? Oo. Ah, imong asawa ning abroad. Wala mo giuli? Wala na dyan. Nakapadala siya. Kapadala jud isa pero wa gyapon kay impas sa mga utang eh. Aw, bali katong imong gikuan, gigasto inutang to. Oo. Tapos padala siya ka isa, kulang ra pud ibayad sa utang. Kulang. Dayon wa na siya kapadala. Wala na po. Diyan karon naminyo na siya. Hindi na mo ko no nanganak na mga ko daw. Sa mo day pangita day nimo day diri day. Ana mang mubrahay rin taon. Ah, man na nimo dalon, diha ka bagalakaw ka diha. Oh, ako suro diri basig na mo palit. Wala mo mangawas sa inyong mama day? Ha? Kung na siyang bayaran kay aron makapalit na magbugas. Ako ko. Oh, Uy, wa mo ko isukli anak sir. Kuli anak sir ay. wa masinsilyo. Ah, sige lang, imuhan na lang ni. Ha? Imuhan lang ni. Sir ay. Sige lang, okay ra. Dawata lang ni kay ay para imuhan ni. Dako naman nugali ng manok. Masa na tayo? Baligyan na tayo? Ha? Manok? Sino ba baligyan mo na? 150 lagi wa di bugas sir ay. Ha? Di bugas. Pila baligyan mo na? 150. 150? Sa kilo ka na wala? May sakit lang din siguro. Sakto gini tinibukon ba no? Umojin. Wa sir lagi bugas to ay. Ngita akong bata. Ah, para palit ni magbugas? Oo. Ah. Nya kani mga anak naman eh. Oo. Ng eskwela pa ni mga bata ah? Kinita. Ah, wala may klase ka na? Wala naman na. Ah, day mo asawa day. Kuan, bulag na mi ay. Ako to gi pa-abroad sa una niya. Ang gasto ko atong 27, wa man kasaram nagpadala niya. Wa naman na, wa nagbinyo ng duglain. Ah, imong asawa ning abroad sa una. Dayon wala na ning uli, wala na giuli ni, wala na mo giuli. Wala na jud, wa na gali. Nya naminyo na po siya glain. Binyo ng duglain. Pastila no. Nya wa siya mingawa na yung mga anak. Ah. Ambot man sa iyang una-una nga dagko. Pag kuan, pag biya niya isa ka bulag ni manguran. Ay kamanguran ani kanila laki. Katong isa katong bulag kanina. Babae to? Laki niya. Oh, laki. Isa ka bulan pa ning abroad siya. Sa Manila ka to. Ah, sa Manila pa siya. Hmm. Taon po. Ibaligyan mo na para palit og bugas. Lagi kay sa lisod. Unsa man day pangita day nimo day diri day? Ana mang mubrahay rin taon. Ah, nangubra ra pud ka. Taon po kaluoy po nimo eh nya kining. Ah, man nimo dalon. Diha ka bagalakaw ka diha. Oh, ako suro diri basig na mo palit. Nya, yagway mo palit diha. Ah, abot mayag baklay-baklay. Ah, baklay. Kuan man ni diri na unsa sakop dire? Kuan, ning aper nani dari. Aw, aper salog ne? Hmm. Uya po nimo gibiyaan ni kay asawa day. Bayar kay sila ya. Sa mo kalisod, imbis na ni kamo to abroad mo abroad siya wa. Imbis na ka-abroad na nakapadala siya. Kapadala jud isa pero wa gyapon kay impas sa mga utang eh. Aw, bali katong imuhang gikuan, gigasto inutang to. Oo. Tapos padala siya ka isa, kulang ra pud ibayad sa utang. Kulang Dayon wa na siya kapadala. wala na po. Diyan karon naminyo na siya. Ninyo na mo ko no nanganak na mga ko daw. Ah, naminyo na nang ano. Kita. Wala na siya i-contact ninyo pod, wala na kontak. Wala na. Uya po ng mga bata eh. Ano? Sa ngalan mo day? Stephanie. Ikaw dong. Ngalan mo dong? Ha? Christian? Wala mo mingawas sa inyong mama day? Ha? Mingaw mo? Wala ra? Nga naman? Ano mo kami mingaw si mama? Pila may edad ang nagibiyaan sa mama? Pani grade 1 pani. Grade 1. Nakalimot na kasi mama day? Kalimot na kasanaong? Uya po. Ikaw dong? Wala nakakaila sa iyong mama? Wala nakakaila? Huwag ka kita sa mama. Pila na kabulan? Isa kabulan pa? Sa bulan sa zero. Pila na edad nimo? 5, 5 na gid ka tuig no? Ikaw day, huwag ka mingaw sa iyong mama? Ha? Mingaw ka? Tawag ng mga bata, oy, luoy kayo ng mga bata day. Wala man sila mingawa sa iyong mama no. Nyag mo anit iyong mama diri day, masugot ra ka. Ako biya ning gigna nga, yato na po dito sila ha. Oh.
Di dyan mo sugot ay manghilap man og gihat. Dili sila. Di sa imuha mo si kadako no. Sa nakakuan og buot ba no. Pero ikaw day wala pa ka kalimot sa imong mama. Kalimot ka wala. Kalimot ka sa naong. Pila na edad nimo day? 11. Nya nilakaw yung mama. Size pa ka ato gamay paghapon no. Kalimot na ka sa naong. Yung mama. Taon uyab ng mga bata. Upat na sila. Bata, luoy kayo. Pwede ra naghangiuon ako sa gatos ra kong kwarta ba. Ganahan kay kog manok kay lami ka na tinibukon. Sige na lang, naon sa ni nak. Watay kapalit ra tayo ni 2 kilong. Hangiuon ako day og sa gatos day. Wa po koy laing kwarta day. Sugot ra ka day? Ha? Sugot ra ka? Papa mo sugot na ikaw. Basig dili ka mo sugot ba? Sa gatos lang ha. Okay ra mo day. Taon po day. Ang eskwela mo day gahapon day? Eskwela gyud mo day ha kay aron og makahuman day, makatabang sa papa day ha. Di maparehas na ko sa kalisod. Maka-eskwela mo gon, makakuan dag trabaho ba. Walang makalisod ko, kamunat, eskwela din mo tanan. Eskwela gyud mo mintre si papa maningkamot gyud nga maka-eskwela mo. Utub sa ako makaya, kayahon sa nako. Ya sige kay aron udto na ra ba aron makakaon na mo sa oras aron las 12 naman siguro. Pag uli na ko, aman dyan naglungag ko. Way malungag gyud, way malungag sa balay. Wala eh. Pastilan paita. Ko, na may manok diya, duham na kabuk, dako na to na. Nya, nahali ng isa lang niyo. Na, nakabuhi. Nakabuhi di malasa pa gyud. Wala mo hiktig tarong day, nakabuhi pa gyud. Sige, dili lang ako magdugay kay ako na siyang bayaran kay aron makapalit na mog bugas. Ako ko. Oh, Uy, huwag mo ko isukli anak sir. wala kay sintilyo sa kalibo. Wala oy kwarta day gyud. Anak sir, Ay wala man di kay hali no. Nya, unsa man na to ni? Wala pa pasintilyo andre, wa mi tindahan day oh. Naaman ta sa bukid. wala dyan isukli anak sir eh. Wa mi sintilyo. Sige lang, imuhan na lang ni. Ha? Imuhan lang ni. Uy, magay kunin mo gud kay. Anak sir eh. Sige lang, okay ra. Dawata lang ni kay. Ay para imuhan ni. Ha? Day. Sugot ka na day. Ay, sana. Kay gipahangyo kung kunin mo. Tando man ka. Day yung kining manok, dili na ko nakuhaon kay naa man po koy manok to sa balay. Iuli na lang na ninyo, palit mo bugas, iuli na, ihawan yung manok karon na mo sudan karon nga nindot. Ganahan kag manok din oh. Salamat sir eh. Adobo. Oh. Salamat kay sir. Kapalit na dyan minig bugas. Pasalamat ta sa Ginoo kay kini daari nakaagi ko diri ako ra mo nagsulay-sulay ra mo kog agi-agi aning dalan diri kay naa ba nilapos dito wala na? Na, taman sa among payag pod. Pero wala na tuyok dito. Ang tuyok gyapon. Tuyok gihapon. Pero dili bali sa dalan dia. Isod-isod dyan. Yung kani mga bata, tagaan mo na ako be. Oh, kayo sa gatos mo dayo. Luya po ninyo dayo. Oy, dong oh. Para ganahan kang pait-pait makaon. Ha? Ganahan kang pait-pait makaon? Imo ha, dayo. Day ha. Day, eskwela gyud mo day ha, bas interest eskwelahan pa ni papa ha. Ikaw te, ikaw may kamugangan te. Unsa naman kang gradua? Oh, eskwela gyud ha. Grade 6 nga. Mantras mo anak si papa nga eskwela mo nak, eskwela gid kay kahuman kag eskwela, makatrabaho kag nindot, makatabang ka ni papa ha. Makatrabaho ka. Na gyud interest na agi magpa-eskwela, eskwela gid ha kay mo papa bisag mangubra ra, mankamot gid siya nga maka-eskwela mo. Nya sa may paliton ninyo ana yung kwarta. Makaon, mga pan, askindi. Inyuhan ng sabon, lami kay na kuan kamunggayan ba unsa na kanang Ako lang po ning buhion sir, may lang sa sunod. imo hambuyon unsa may sudanon nyo ron? Dako naman kay nimong gihatag. Palitan po ni mong sudaan. Palitan mo po sudan, palitan sige. kilong bugas. Maura to ako adahang salamat magampol to sa Ginoo nga nagkita na diri ha. Salamat. Oh, nasundan mo nako kay Ako ko ba? sige. Ay, nahinay lang po dami baklay nga rin. Dito bisig na mamalit no. Oh, Magulang ani lalaki? bye gyap. Babae. Sige. Unya na day mo magulang dito tagay puto ko ano wala naman ko laing kwarta sabi ni Sir. Wala naman ko kwarta lain day ani Ay, okay ra ni sir, dako na kay nimong gihatag. Dili. Kanina lang watay. Sige lang wala na jud ko laing kwarta ihatag sa imong ate. Tagay bahini lang imong ate ha. Sige. Eskwela mo tarong. Sir eh. Sige lang kay kuan mo ko na blessing ba ako rang gi-share po sa inyo ha kay sobra ihatag na ko sa inyo ang uban. Ngita ko katong deserving ba parehan nimo nga kanang naning kamot kining taon ba kani parehan nga sitwasyon. Wala man din inahan ani day naminyo og lain taon. Bisag kwarta wa pa siya padala gyud nga ginagmay lang. Wala eh. Stilan mga bataan eh. Kaminyo siya nanganak ng kunugos buwa, gyapon.
Salamat kayo kay imo kong gipangyo. Gisulayan na kanako. Og hangyo-hangyo. Og Nadako naman nung halin ang manok. nadako. Salamat sa Ginoo kay nahalin na dako kay nagkuan na kita dire nag-abot ta ba. Oh. Salamat sa Ginoo kay kana para sa imo ha gina kay sa kadaghang dalan ta dire nagsunod ta dire. Ha? Sige. Dayon armo kapait mo bugas. Salamat kayo sige. Sige na. Oh, sige. Oh, sige, salamat kayo. Oh. Oh.